kapobre, it's me, the Organic Peace. April 6 karon mga kapobre. So nilakaw ko sa amua kay tungod lagi para magkahatag ko og tuition para sa kong anak kay wa lagi ko tarong trabaho. So nay usa ka kuan ako nga nitawag nga magpalinis og balay, so nisayo kog mata. Wala pa taong ko'y painit. Ninaog ko kay nangyawat lagi ko nga makakuan ko, mapunan ang akong kwarta para sa tuition sa kong anak. So nya tungod lagi sa ekonomiya, tungod sa naglisod po na itong sitwasyon ko, wagi ko'y trabaho. So yung nani akong trabaho mga kapobre karon kay pakit-on tagyud mo unsa. 4 ka oras akong trabaho diri, mag-vacuum ko tungod sa ekonomiya. Diha mo ko gamay kwarta, pero ako sa ipadasa kong ginikanan sa akong mama. Yung asawa man nga, di man sa pwede dito muhatag sa inahan. So, mao ni giingon, diri, bahalag lason, bahalag pobre, basta lason, basta kuskus sa bathroom. So, mao ni mga kapobre, ang vacuum ko diri. Hindi mo na ganag saba si Lolo, pero ako pa sa baon para di ko niya idimot. Pasin sa nato kay saba. Mo to nga kapobre, kini ako ipakita kani panuati kaninyo kung unsa ang life sa OFW. Kini siya ako kining part-time ako karon ako ni humanon sud sa 2 ka oras. Gitagaan ko og 1,300 sa piso kay ang tuition sa anak kanang nas Mandawi nga eskwelahan niya, kuha naman akong anak first year college nasa UCL, unsa ang pangalan diya sa Mandawi niya nga naging pang tuition niya, wala ba ko tarong trabaho. So ako ning gibuhat para makahatag ko sa iya ba kay kanang kuan lagi isigihan kog text dali-dali niya. So may ko ikakuan niya igo makakita kwartang gamay igo sa lipada sa ginikanan sa akong mama. Ako ang pamilya naghatag gid akong anak. Nya ako kasi mauwaw sa ko mangayo gud nga lahi ba ginang anak. Lisod na og mag kuan ko diri imimki gud. Naibaw naman siguro mo mga kapobre. Lisod gud magsalig ko og anak niya mao nang anak magsalig sa sinahan. Pero sige lang. Na at least ug mamatay man gani ko, nakapiskwela ko nila, nakapahuman ko nila, at least proud ko sa akong pagka-OFW nga kanang napahuman ako sa eskwela. Nya nara nila ikatiguro di sila mulingi. Na masay gobyerno mo punit nako. Kundi ta punito sa gobyerno, madunod dito sa karsada. So mga kapobre, subayay ko ninyo unya. Ako sa humano niya akong vacuum kay lisod sa kay video ko nga nag-vacuum niya. Saba kay lingugmog, masakit niyo dunggan. Ako lang ipakita kaninyo unsa ang akong pagbuhat, unsa akong para makakuha mo gadiya. So, ubani ko niyo unya. So, mao ni mga kapobre akong trabaho. Ako magud mga kapobre, wala koy nahibaw man siguro mo. Kisa makakita sa kong video, naibaw siguro sila mga kapobre. Ako adyo ko trabaho karon pati part-time niya ako. Kini akong video karon sa tinuod lang yun. Mag-emote ko ha, magkuan sa ko ha, mag-istorya ko ha. Kini ako ang video karon, dini sa ingon nga video ko kay para ma-viral ko. Sa tinuod lang gyud mga kapobre. Ako maluluyon man jud ko sa kong ginikanan, bisag wa ko'y trabaho. Sa tinuod lang di man gani ko mo saba-saba sa akong anak nga magpada ko sa kong ginikanan kay di sa lagi ko gusto nga
makadungog niya tag istorya sa gikan sa anak, di ba? So kuan kini kanang akong ginikanan gud naanad sila nako sa sud sa akong pag-abroad ba nga perminti na ko silang ipadalhan. Basta nga isuon na ako gud ngayo mahatag ko. Naanad na sila pero wala sila makahibaw unsa ang akong pagpaningkamot. Unsa ang akong pangudkod dinhi sa yung isa CR. Unya, kung di mo sila matagaan, malampas lang gani pila ka adlaw di mo matagaan. Panay ng text, panay ng tawag, panay ng yaw-yaw. Unya, di na bita batang buhay-buot ngayon yawan, kay baw na bigita. Sa ako pagka 45 anyos, angay pa yaw-yawan kung malangay kag padang kwarta. So, wala sila kahibaw. Nagpadala ko nila kwarta, kinuskusan ako. Lisod, kinabuhis pobre. Unya, pag magliit pagpadala nila, yaw-yaw. Wala na lang nila ginuhuna. Nga natin mga anak sa magyaw-yaw na ako kung ako'y maghatag nila. Ang butoy unsay, dili ni sa ingon hanga kapobre nga video ko para ako mag-viral, para maunsa nila. Wala ang ako ani nga makuha ang katulunan o magkita akong ginikanan. Ang sabagay, kung kini akong video karon ng tao, mamatay man jud. Parang kay nulso, kung naman to ay namurang tubo. May nulso man jud na sila siguro kung ako ay mawala. Pero sige lang, maabot naman jud panahon kay ang pagmahay sa tao, dili mo na mag-una. Wala ko sa gapuan, pero ako lang ginabi. Nakuan lagi ko sa kong life na sa kong happy maninong ko sa kong life nga muhatag ko na happy ako pero ako sila pasud-ungod unsa ang akong pagpaningkamot, unsa ang akong pagkuskus diri sa CR, unsa na ko kung kaniin ko gikan nagpunit og kwarta para sa ilaha. Isud diyo ka wala pa mga kaon sa ipo sa butang ilagaw sa mga wala ko kaon taon kay yun na yung ginakong trabaho ng ngani nga panikamot para kung makahatag tuition sa kong anak kaya di ako'y kwarta niyagi sa patay sa kong 5,000 ihatag sa nako nila ipadala na ko nila atong pagkabanaw sa Ginoo pagka anak happy Easter padala na ko nila ya karon tuition na po sa bata. Naamat ako mga anak pero makuha ko mga ayusan kay mao mo kunay nagsustinto akong anak usa. Muna ka na akong ginikanan kung unta mo na puta nila ako may suod nga unta kada pakong nanong kuda. Unta mo na nila sakit yun ang pakong ko. Akong ulo. Kangaan nga obligasyon mo nga obligasyon nga lipiyuhan kay mauwong tampuan tagaan di pagkagisilo bisag wala din si madam buwa ko tampuan nga di tarungan yung lipiyo ba kurang lain tayo kaya bawi pagka Pilipino ta basta Pilipino yun may guna ko kuskusog si CR proud Pinoy kita. Okay. Di po na ito kuskusun maayo. Mauwo po tao eh. Mo ni kinabuhi na po tao. Para magkapadala po atas gilikanan. Asa mo mangita ginika anak nga anak nanay asawa nanay mga anak niya. Sustintur kaya po sa ginikanan. Kaya, obligasyon na nato ka anak. Muhatag sa ginikanan. Kisa may anak di habi nga di mo muhatag sa ginikanan. Kaya tulion ako. Katatawa na gyapon ko. Kisa'y anak nga di muhatag sa ginikanan. Ako pinagaba ang ginikanan ba ya kung di ka mo hatag. Mo ni mga katubi akong trabaho. Part-time, inside, bantay tag bata ba?
Kuskus la bango. Kuskus la badami. Yung usahay kung may mga tao sad nga mga kapobre gud nga mga itabang na ko hatag sa tao ko kay maluoy ko. Pero tignan. Kaluya naman po Ginoo po bisag usaon. Kaluya naman po taon. Sa Ginoo. Magkakita ako taon trabaho part-time. Kung ikaw tao mahinatagon ka, nakita naman sa kagtrabaho po, magtagon ka sa kapwa ng tao. So mga kapobre, kanta na lang nato ako kakapoy, akong kuan, kay tumulot sa atong pamilya. Mga kapobre, mauni akong mga trabaho mga kapobre. Yang mana man ko vacuum diri. Diha, gilibot na ko vacuum, diha. Nya diri ako ipakita jud ninyo unsa si pobre. It's me, the organic peace. Hi, big shout out ni Nicole Ams, ni Cassie Cassandra, ni Randy Palin, og ni Bisdak Mix Vlog. Big shout out sa akong mga amiga, mga amigo nga kana sila jud nga akong mga katuwang sa kanang sa akong pagkapobre. Og big shout out especially ni Cassie and Mama. Hi Cassie, I love you Cassie. Maunik mga kapobre ay luoy kay ko kinabuhi kapobre eh. Nya, patangan sa ako ni Jeep tanawa ha. Oh, Jeep. Kuskus lagi tani. Okay. Mo man atong panginabuhi, mo nabuhian nato. Ako ga kuan jud ko mga kapobre tungod murag na lain ko pupud sa akong side sa akong mga side bike so nako mama nako kay side bitaw panahon dili ba sa tanan panahon na naa kay kwarta ko ba ko pero may trabaho ya dili mo gud sila makasabot na di panahon na di sila kasabot kay bawsod ko pandemic sa ato alisod sad. Pero unta magsinabtanay pud unta kay pandemic dito, pandemic mapudiri. Krisis dito, krisis pudiri di ba? Nya kay di mapud sila kasabot dito sa kuha sa akong jeep ha. So nagkag control mag-isip kag adjust na. Kung di ka kahatag pwede lang ba kaha, dili gyud pwede. Kay mag-asa naman na sila nga na sila igsuon na sila anak na sa abroad pero wala sa gabaw ang ilang anak kuskus. Pero makarealize naman na sila ba ako'y mawala. Di sila kitag anak ngayon nga niyo eh. Kanang kuan dyan kayo sa inahan ba. Kuan kayo ko sa akong ginikanan. Kaya bisag unti, bisag unti. Bisag pila akong kwarta maabot na ko. Usahay maabot ng 3,000. Sa piso, kung nga dyan ko ilaing kwarta. Ako hatag niya. Kaya kabaw ko sa sitwasyong Pilipinas. So bani ko niyo unya, kaya mag-map mo ko unya.